Hello guys, good morning. So, niyata karon um nagbuhi ng piso, bantres actually. And walang start lang siya sa new opportunity. Puhon-puhon og makalugar, na kalugar. Then makasugod-sugod na may practice rin siya. One way of kanang practicing at least kung sugod-sugod na namin kamay background. Okay? So, muna nga mo cute nga mga bantres. Alright? Muna siya si Ed and Eddie. Anyways, so amo siyang gipalit pag 2025 kasi tulo. And nice siya, mga healthy, mga bugoy. And nalingaw lang ko nila kay pag daing palit na mo ani, open gyud silang tangkal. Pag ko kakuha nila, nilulan siya sa akong kamot. So duha ra ta kong paliton sa man nga silang tulo nagdungan man sa duol ako. So sila na lang tulo. Okay, so muna siya karon among mini project. Okay, mini project ni namo. At least maka-practice me. Although dili ako, si Ariel, boss Ariel. Akong partner ani. At least na may kanang mga overview, practice na yun sa onjud. Nga na. Okay? So, sa observation karon may kay sila active pero buyag. Pero I think kailangan ba sila og kanang more heat. Nga mo lagi na siya among gibuhat is tinamba na sa gihapon eh. So, and in a few weeks time, like say 2 weeks time, magpalit sa siguro may duha ka buok or tulo ka buok. At least na may harvest so murag at least every 2 weeks. Okay, start up na ni siya sa mong new opportunity. At least kung makita-kita og yuta nga arang-arang di makasugod-sugod na may aside from kanang magtanom-tanom muna siya. So damong bottom project. Okay, so muna siya si Eddie. So kini siya para siyang alaw, gitawag na siya og chick booster. Chick booster. And then kani siya vitality siguro siya. Ang ingon sa katong nagbalig-baligan ako ani is imo siya ibutang og tubig, igo ra pud mo color ang tubig. Okay, pati open. Kasi sa tarong nga to para di mang kuba. Pati budget ra ba ni. Okay. So, tanawa. Hi. Hi. 25 so karong 30, 5 days, 15 na ron na mo. Okay. Oops. Alright. Isa. Next, this one. Oh, la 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 la. Alright. Hi. Mga tiil. Buyag. Tapos within 45 days, sustainable na may food. Among plan ani jud is for food lang jud. So for food lang jud siya. For at least namin sudan in case magkaunsa nami makaon. Pero matud pa ni Boss Ariel unyag pulaan tag manok unsaon man
Then mo na gingon nga pwede na to i-sell. Resell na to at a lower price. So katabang taglaing tao, kaon sila, ka-enjoy pod sila. Kibaw sila nga safe siya, limpyo. Although sa situation karon, ang mga tao di kay mosalig because of corona. But guarantee gid mi ani nga limpyo ni siya. Kani ilan ning mga tai. So actually limpyan gid ni sila every night. Kay workman si Boss Ariel. Workman. So every night kasi before mo si Boss Ariel. After ani gimig tangkal ani para naslay nakadako nga puy-an. Okay? So ito siya nga idea guys. At least kung simba ko walay work tanan natay mga chicken makaon kung makasustain na to aside from vegetable, aside from kanang fish, at least natay nga ni. And then kaya kung baboy mong good udunit ang baboy, pero the problem is dako kayo siya. Okay, so ato na ni close. Okay, kay maghatag-tag gamay nga review sa ilang mini garden. Di yung mini garden pero sa mga plants. Okay. Uy, hala, nabali. Balik ta gamay. Okay, ako na rin dili na ko na i-pause, dili na ko i-stop kay aron kapi og edit korora ni tanan. Ugoyingon sila nga nila jud edit ang video pero sometimes pindot ang raw. Hoping in the future kung ay tay views karon in the future na takuban na to para dili tugnaw. Okay. Okay, tara. Okay, let's have a little walk. Okay, so this one is turmeric. Turmeric na siya guys. Another healthy living. Turmeric, nice na siya eh. Muna sige na mong ka ng laga. Muna nagtimi ba? Every day, every night. Okay. Ito likod. Okay. Ano rin, kaktos dili day. Ko realize. And then we have some cats. Alright. Ito na mga piso na. Huwag na. Kita na. Okay. So this one here is aloe vera. Okay. This one is kanang snake plant for indoor man na siya. This one is fortune plant. Okay. Yan jud ani nga tanom mo. Problema kay more pa ni usa. Muwa tao mo daghan siya. Okay, this is a pine tree kani pine tree ni kani siya pinalit among gining pinangayo or gina-harvest sa dalaget. Okay. Na, saba na kay mga piso, may pawa na kablehe. Joke. Okay, naman sa'yo mini garden sila dire. Kana money maker. Although pa nila natarong og cultivate or wala natarong og kanang himo pa kay busy. Pero mo na ang ilang mini garden. Na-impress lang ko kay nasa yung ilang mga unique yun nga plants. Asa naman to? Adara ni kanay white onion. Pero biyag kayo. And then nasa okra. Asa itong kuwan rin? Adara. This one carrots.
Mugina ko gitry sig achieve gitry og achieve og tanom. Hantod duwa gyapon ako na achieve. Okay? So muna ako impress kay ko atay dragon fruit natag ni Papa, anhing Papa Nestor, okra. Ang kanang dragon fruit siguro og natay space nga tarong puhon ato gina itarong og butang ato itarong tanom. Okay, na natay overview ana unsaon. Okay? So mo lagi siya ganadyo kay kun ani nga tanom kun daghan mangayo ta. Okay? So I think this is it. This is the overview of our mini garden, mini plants, type plants, ornamental and vegetable plants nya tong bantres. Okay guys, you have to go na. Thank you. God bless. Subscribe please and comment pwede.